everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ubay-ubay ka rin balita, no? Kung sila magbuti, sila gusto nga ipaabot na kung nila lang bisin kinsa. Pero diha ni mo. Kaya Igsoon taman ka. Tuganan tayo ka. Pero isa nga dili ni mo ipahin sa uban. Ipanumpa na ko dong. Okay. Dong, mamatay yun si Liloy kung mapauli yun siya. Oh. Unsa to dong? Mamatay yun ang maong senador kung mapugos siya pauli. Siyang tapuang ako. How? Hindi na makamahay si Ninoy o ang iyang pamilya. Lakip na gani ang iyang mga supporters sa gitawag kunuhay nilang kausa. Kaya bisan ikaw kisultihan ka na ko. Nga gibuhat ang tanan sa presidente o sa first lady nga malikay ka ng tawhana sa dako kayang posible o guwag tuwa-tuhang may tabuan niya kung mapauli siya din. Saan gahi magkuko? Sa gikasulti na nako ni mo, no? Nangita yung pagi ang first couple nga mapasidan anis Ninoy nga delikado gyud ang iyang kinabuhi. Pero sahi sa gihapon sa ako nang gikaingon gahi gyud o hilig ba kayong magpabilib? Gusto magpabilib kay tawhan. Nagtutingalin ni siya. Nasalida sa pelikula lang ni Taran. Nagtutingalin ni tawhan nga shooting ni sa pelikula. Mupauli bagit. Kinsang tawhana o mga tawhana dong ang mabuhat ana. Yes. Mauna ka na nindot kay pangutana dong. Mauna nindot ka pangutana kay. Ako man ang ibalisab ni mo pangutana. Kung ikaw mo ipangutanon ana kinsa man sa imong duda. Bisag duda lang. Kinsa imo patay? Umusugo. Napatyon si Ninoy. Sorry kay nila. Sorry sa mga supporters nila. ang presidente ug ang unang tinang. Daan pa gila ko. Gusto gyud nga mong pangagpas. Si Fabian Ver. Si Enrile. Ang tinodong ay. Ikaw pagyud ang napingunang tao sa kalibutan nga kibpalin ako diha nimo ang imong pangutana kon mahitabo na. Kinsay nagbuhat? O kinsay nagsuko? Daan pagyud mi. Ang itubag mao ang presidente ug ang first lady. Pastilan. Sa mga tao ning abikuha eh. Ka-bright ni mo unya pinubre magkaayo taon ka ng imong tubag. Mitugot mga dayon ang presidente o ang first lady sa demand ni Ninoy nga magpaopera siyang kasing-kasing dito sa Amerika. Aron maoperahan sa mga mailayang doktor, aron maluwas siya. O mabuhi pa. Unya, patyo lang sa pagkahuman. Arag medyo na yabag-yabag na istorya. Nangita maganig yung mga paagi ang presidente o ang first lady nga mapasidan-an si Ninoy nga kinahanglan yun nga dili siya mo pauli din sa Pilipinas kay doon ay nag-apas yung kinabuhi. Uliya, sila na hinuon ang mo papatay? Hinanggaw na rong, hinanggaw na. O ang magalaing numero 1 misaway ug isog na misukol sa mga Marcos dong si Ninoy Raman. Si Ninoy Raman gawin. Okay. O na laing gisaway kontras Ninoy ang mga Marcos man sa. Mauna diha. Anya makita ang iyang kaingkrato ni Ninoy. Bisan pa man sa iyang pagyama-yama sa mga Marcos. Hagbay na siyang nagyama-yama sa mga Marcos.
Aw adto na lang untang unang mga adlaw na bag-asal si Ninoy. Gipatay na lang untang nila si Ninoy. Pero dong, gihatagan og due process ang maong senador nining gobyerno nga makiangayon. Makiangayon yun kayo in town. Namatay bagos Ninoy si Pinangguan? Di kaluoy sa mga Marcos, uy. Kay suma lagi. Pagyamar niya nga magpa-bypass siya, away langan. Misanong dayon ang unang magtiayon. Ipadaya na si Ninoy ngadto sa Amerika. Unsa magibuhat niya dihang milagsik na siya. Oh, ingrato gyapon kayo. Kay dihang nalagsik na ning tawhana, gibatil-batil. Gikulatag mayo ang presidente siya mga speeches dito sa Amerika. Nagpailalang yung tawhana sa pagkaway utang buot ba? Pastos! Kung sa may labo itong mahimo ni Sir Fabian, aning pagpauling Ninoy, gawas ragyod sa pag-shield ni Ninoy. Pagbutang o kasiguruan nga luwas gyud si Ninoy sa iyang pagpauli. Si Johnny noon. Tinuod yung sitwasyon nilang Ninoy yung Johnny. Amigo magay na sila. Suod man na sila si Ninoy yung si Johnny. So, dili makahimo si Johnny nga ipapatay usab si Ninoy. Bisan ka, grabe usab kayo ka ambisyoso na si Johnny. Okay, kung mauna. Kung mauna, kinsang may dong. Mga NPA. Mga NPA. Nagkawas-awas ang kapungot sa mga NPA ng Ninoy. Ibutang nato kung ibutang ginato kung isiguro yun nga luwas yun ang pagbalik ni Senator Aquino dinis Pilipinas. Siya rog makalusot ang mga NPAs pagpatay ni Ninoy kung pandungang yung maayos Ninoy sa dagang mga gwardya. Bisag ko, pili ko maningali pa. Bubuluntaryo ko para luwas yun ang senador. Mga imposible kay mulampos ang maong threat. Simple ang maong paagi pero ligon. Mura lang mabangga sila pison ng paagihan. Dong, sa matagayhin siya og departamento ug mga sektor, aduna kayo'y protocol. Excuse ka niya, Dong. Okay. Ning? Oh, Hi! oy. Di, gad-ano na muna mo ni Vicky og beer og makaon din aron dili mo maistorbo sa inyong istorya, Ning. Sila dong. Hi, honey! Ay, kapati pag mga naong na mga bayana in town. Palayasan na. Badiha! Sood ni Major, ha? Ay, dali bitaw mo. Dali. Dali. Dali, Vic. Nga para pag ka makaon bisan gamay, Ning, no? Mukha ko na Miss Mitchell gidadaan na guminin nyo din Kami. Hani. Uy, pasti na nanimaw ka mang kaldiritahan. Badiha! Mugun tanoon ka mura imo. Ani lang nila sa ipahimutang, John? O, sige. Arang beer nga inyong gisugo na ko, Mang Dili. Kinsa na, siguryo? Dad, ada Gregorio. Sir, Major Dennis Trinidad, sir. Uy, naghimi umang porma si Montian, Guryo. Naghiwi? Ako nang gituyo, sir. Naasa sood ang ice bucket sa mga bera. Ang bugno na kaya, sir. Tanga. Ano naglisod magkaglakaw guriyo? Ya, kumusta mang lumba kaon yung dikyam? Hindi ko ani. May sarge, biyaan ako sa layo. Bida, sige pagsumbat tikyam. Di pagkabuta mo. Ano bang nagsigi ka magpingit sa kasakit, Guryo? Napuno, nagmayo kong tiyan. Sir Major, basta anay mo ni tikyam kung kitsin ako na maglamoy ko. Pura akong namatay ni kabusog, sir. Pero tikyam, pura sakong tiyan. Way mos ganan. Atay pa. Oh, nga naman ako, Rio. Kuhan, kining murag ako kasabot na akong ibati mong dili. Kamatayo na yung tingali ni. Laming ituwat, laming ikup, laming itakilid, laming ihaya. Gawas. Laming. Gawas na dito guriyo. Sige na, gawas na. Bidang mahaya na kuhan eh. Sa ilos langit, ako magpasol. Ganun ni Sokol kung di kiyam. Ano mo gikinahanglan, Major? One a day. Oh, basi
ganahan mo ika-table, Major. Imported ba ya, Miss Vicky? Dana, Jo. Eh, sige, gawas na mo eh. Wa pa may mahu mag-istorya si Dong okay? Sige, ato na mining. Bye, sir. Oh, sige na, sige na, sige na. Panglayas na mo, kay mga bati kay mong naong... Tanavik, oy! Nag-iya-iya, Renas Dionisio. Ano na mining? Major, excuse. Sige, Vic. Salamat sa inyong pagtagad, ha? Dali na, Vic. Oh, ano na mining? Sige, okay. Unsa mo ginoo? Tinuod gyud nga natunga ang puwersas militar sa nasod. Confirm na gyud. Ang usa ka bahin, magpagkamatay gyud sa Chief of Staff. Samtang ang usa ka bahin, magpagkamatay mo sa kuno sa National Defense. Nagirning, marigi ka na ako. Di tagyod ka ipuwag. Tuwa ako magpaluyo ni Marcos. Tuwa ako magpaluyo ni Sir Fabian. Nakadukog ka. Oh, come on. Dili pang upaw mo ikustar kung mapatikikan ka ni mo karon. Nahibaw ka na sa sitwasyon. Og labaw sa tanandong, nahibaw ka kung kinsay atong paluyuhan o pakamatyan. Final na nang imo. Hagbayrang final ang akong desisyon kung kinsay akong paluyuhan do. Kaniadto pa, sa unang adlaw pa lang nako sa servisyo, nakadesir nako kinsay akong pakamatyan. Si Marcos na akong pakamatyan do. Dong, Please lang. Please. Amigo kayo ta. Suod kayo. Sobra pa sigso na nga itong pag-ilanay. Dili ko gustong maputol eh. Gusto na ko nga hangtod sa hangtod. Wa gitay buwagay. Dili ko gusto mawani ka. sibot mo ipasabot. Dong, dili gayod mapukan ang Marcos Urici. Magpapiling kamhanan ang mga Marcos. Nahibaw ko. Nga labaw kang nahibaw sa kahimtang sa panglawas karon sa presidente. Yes. Nahibaw. Masakit ang bitaw siya. Yung unsaon man ay pagligon ang iyang rehimin nga masakiton man siya. Naapasimil na. Oh, dynasty. Of course. Bisan kita di na gusto nga mailisan og laing tugo nga mao'y mamunuan puli sa mga Marcos. Oh my God. Naapa sila mga anak. Ang mga anak, silang mga anak, may mga anak pagyud unya. Sila mao'y magsunod sa pag-alagad ning nasura. Nakaayon ta sa ilang pamaagi sa pagpangalagad sa mga Filipino o sa Filipinas. Nganong tugutan pa pag ginatong pulihan ni sa mga tao nga wa pa nato masinati kung unsa sila kasensero. Itandi aning mga Marcos nga nasuwayan na nato kung unsa sila kaligdong o kamaayong leader natong mga Filipino. Oh, Diyos ko. Kung atong isurinder ang mga Marcos unya hatagan natong higayon ang mga kritiko nga mo'y muda aning nasura, kinsa may lain kung dili kana na sang komunista. Kinsa may imong ipasabot dong? Si Ninoy? Komunista si Ninoy dong. Makatugot ka? Nga ang gipakamatyan sa ato mga katiguangan nga mao ang demokrasya, pulihan lag komunismo? Makatukot ka ba na? Dong, Naibaw kung di ka makatugot dong. Ay no. Tungkol kay sama kitag paruganan. Parehas kitag gituhuan. Parehas kitag prinsipyo. Og nataw ka ng maong paruganan. Gituhuan og prinsipyo dungan sa pagsudat og serbisyo sa militar. Kung buot yung tugkaron,
Maunay atong namatan na mga Marcos nga buutan o matinud-anon kayo ng alagad sa mga Filipino o sa nasod nga Pilipinas. Ah, di naman na anay ka kumbensyon ta pa ka doon, dili ba? Ha? No need. Dong dinis ka na. Basta wag itay buwagay. Magbuwagay lang tang kung patay na. Dong, Makikinugtanay ta sa bakus. Makikinugtanay na sa bakus ang Chief of Staff at ito ko yung Mr. Fabian o sa Presidente. Wa man tayo ang kabalakan. Kay ni tas puder nga ligon kayo o bisag muday yung pagpaulis ni Noy. Pero sakto rasab sa sukod ang iyang pagpauli. Banabana na ako, nini siya makatunom sa semento sa Manila International Airport. Tigpak na siyang tawanan siya. Dong, Tabagkak na siya. Nagdalag kakubot sa Pilipinas kaya mo balik yun. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.